Uy, Bing! Uy, kisa man na? Ay, nangita sa mo, duha ka babae. Bing, dugay ra kita kagipangita ba? Di ko katulog og di ta ka makitaan. Magluya jud ko Bing ba og dili ti ka makita. Lah, tanawar ko siya, Bing. Giapas og babae. Sus, naunsam to mga bayana mo. Ay, magganian ni mga modri. Sus, naunsam po kagi mo. Ay, nga imo po nang ipanghato diri. Kabalo na ba yan ka nga, di siya ganahan mag-uyab lagi. May panintiguang ilugan. Pero kita nga batanon, pasagdan. Kinsa mo po'y makabalibad ana Bing nga gipakyaw mabugon lagi sa kalibo. Usa pa katuon mabugo sa inyo, maong gihatod na lang ako diretso. Sus, kung ako lang imusugton Bing, ihatag yun ako tanan ang kaptangan namo. Sus Bing, kung ako imong sugton Bing, kaya na ko maglaba para sa imuha, magmassage, magluto. Basta magkita ra jud Bing. Sus, dili lagi ko lagi. Isa pa ba ka nang dili pa ko gusto mag-uyab-uyab ba niya ka? Ah, maupay mapadili-dili. Kagwapa ng duha. Way gipili. May na sa sugod lagi. May lami kayong mga kasabutan pero abot sa inig inyo na kong matilawan sos, inyo na kong biyaan. Pahala mo daw, di jud ko nam, di jud ko musugot. Na makauyab ko. Sus, dili pa jud ko andam, di pa jud ko andam nga mudawat og mga naigihigugma. Dili pa sa ko ana. Sus Bing, dili jud ta ka binuangan Bing, promise jud na ko na sa imuha. Bing, andam kay kumuipon basta piliun ko nimo karon dayon. Bing, kung okay ra sa imuha, kami na lang duha. Gibing, ako'y tigugas, yay tigla ba? Sus, naglibog ninyo ko sa inyo duha ba? Nganong inyong jugong pugson? Nga wa man ko yung mga gusto ninyo. Bing, unsa man jud imong gusto sa usa ka babae? Nganong gipaantos man jud nimo og ingani? Ihatag na gani namo sa muha ang tanan Bing, pero karon dili gihapon ka. Ah, katusi po ng abing. Uy, ihata na ganitanan. Iya pag yung dilian. Maog yun. Ngano magukod-gukod man sa ang laki nga walay gusto sa ilaha? Dili pa lagi ko sugot. Dili pa jud ko andam lagi. Sama ni oy. Sa mukha ni oy. Sus, dili lagi ko. Sige na good Bing, wala naman kami ni, oy. duha ba? Sa Bing ba? ani oy. Grabe gahi ang kasing-kasing ni si abing. Uy, di gyud ka ba lumuluoy ba? Sama mo, di mo magpatuo. Respetuha akong desisyon ba? Sama mo nang lalaki dili ganahan sa inyo ha. Kamoy maguna-una. Sa man si Abing ay swerte na kanay kay kagigukod kag babae. Mao ba jud magpadili-dili? Grabe naman ang aktora ni. Yun lagi. Dili lagi ko. Wa ko'y piliyon sa inyong duha. Bahala mo diha. Taysa. Bahala mo diha. Bing! Gusto ba ka makakwarta nga dalira? Magdula na ta og una game. I-click ang link na sa comment section na i-download kini. Magawas da, login o register. Kung wala pa kay account, i-click ang register, then ibutang imong contact number, password, referral ID, o verification code. Pagsulod mo sa dula, dan ka libre nga frequency dira nga pwede mo eksperimento og dula. Daghang kagapilang ang dula da na Dragon Tiger, na color game, color lang, pero ang the best nga dula da mo ng mines. Likayan lang ang bumumba para nindot yung pangwarta pananglitan. Naurot yung frequency dira nga gusto magkamadula, i-click lang plus sign sa taas, mamili lang 100, 200, 500, 1,000, Gcash lang ang gamit. Kung pananglitan, daogan na po ka niya, gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang ang gamit. Kung sa pa yung mandugayan, magdula na tao, guna game.